Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. May hatdan ka og pagkaon, Tinoy. Kinsa? Kinsa, Tinoy? Wa. Ero na. Iro. Ay, dali, asam. Nako ninyo, Santa. Pagkamarites, biya ninyo. Dali, asam, pag-andam, Santa. Balik ko niya na ako. Marites, biya ninyo. Na? Hala, irua? Saan namang irua? Graapon irua, Isulod maging sa food tray ang pagkaon? Sosyal! Katong lang yung kumakana og balik din sa underground. Aron maghatog pagkaon ni Ma'am Ella. Ay, dito, gutan sa usab ko ni si Orlando. May lakaw sila ni Piolo balik sa doktor ni Ine. Hain naman to si Ma'am Ella. Wa masadinhi sa iyang higdaanan. Ay, ipahilo na ako una ng tray sa iyang pagkaon. Ma'am! Ma'am Ella, hain ka! Ay naa ka ba diya sa banyo? Ma'am! Uy, wak may mitino. Ma'am! Ay, Ella! Ay, wak nga po siya magtubagbisag. Nanoktok na ko. Lain na nila. Ay, bahala na. Ituod ko rin pultahan. Ma'am! Ay, Ella! Ay, Ella! Ay, ginoo ko! Gihigot sa pisi ang imong mga kamot ug gigait inis dripo soon ining batab. Kuhaan ko sa siyang bugkos. Ay, Ella! Ay, Ella, pagmata! Ay, ginoo ko! Kadaghan sa bundong sa imong naong! Ay, Ella! Unsa kining gibuhat ni Sir Orlando nimo? Nikambalan ko ng imong mga samad. Anong gisilutan ka naman sa niyag sama ni Eli? Ang inyong anak? Si Manay? Sa Manay mo, may mga bunog usab siya. Napantiguin ng mga bunog dili may mong makita kini sa inyong anak. Gusto ko na makita. Imposible ka lang gusto ni mo, Ma'am Ella. Likop na nibo ang akong trabot, ma'am. Basta ang ko anak, may sama silang istorya. Ay, mura yung gibuak na bunga. Wag yung kalainan. Gawas na yun sa iyong batasan. Ambot lang ka kay dili pa man sa dugay din Pero, murag lahi silang batasang managsuon. Gusto ko makakita sa akong anak. Hindi ba ko mamatay? Tinoy, sa trabaho ko.
nabalik na baka sila si Sir Orlando o ba siyang anak gikan sa ospital. Ay, nako. Ay, Sedes. Unsa may imong gibuhat niya? Gipaabot ka nga mugawas gikan diha sa imong gisudlan nga lawak. Aha? Ang pultahan ka na paingon sa underground, dili ba? Oo. Nag-unsa ka? May gikuha lang. Unsa? Ha? Wa dito akong gipangita. Ay, sige, diha ka na. Ay, ngayong gikoptan man ko iba. Tug-ani ko sa tinuod. Tinuod sa unsa ba? Unsa may akong itug-ani ba? Lakip ang butang na akong kuhaon kinahanglan pa din akong isolte ni mo karon. Ha? Sedes? Unsa dud ni? Kay dili ko mutuo sa imong gisulti. Unsa ka? Nahibaw kong dili butang ang imong tuyo sa underground. Nakita ta kang gidaha ang imong gikuha nga food tray sa kusina ganina. Gisundan ti ka. Alang kang kinsa ang maong pagkaon, ha, Tinoy? Sedes. Kang Ma'am Ella ba? Patay na si Ma'am Ella. Kon mao. Alang ni kinsa ang maong pagkaon. Kang kinsa, Tinoy? Ay mahimo ba, Sedes? Katribida ba ni mo? Maunay hinungdan nga mabunugan ka. Ay, niyan sila sa Orlando. Magbuwag-buwag na ta. Ug wa kay nakita, Sedes. Dili mahimo, Tinoy. Kay dako kong pagtuo nga buhi pahangtod karon si Dayela. O kanang lawak sa underground. Posibleng naa siya diha taguin ni Sir Orlando. O sa ning mga adlaw, sutaon ko kana. Gibati na ko kalaay. Wa ko'y laing gibuhat ini sa bahay kundi magkinuktok ko man sa mga gimbuhaton. Naatiman ko na ubalik ang mga tanong nga mga buwak ni ato ni Tia. Og may aksyon na og panalingsing ubalik ang uban nga nangalahos na. Kaluoy ining mga tanong maoy nga nabiyaan. Baby, Oh. Paulo. I brought you flowers. Ingon man pagkaon. Salamat. Pero Dawatan na lang, please. hapon na, Paulo. Hinungdan nga ni ako. Aron may kauban ka. Naanad ako mag-inusara. It's so lonesome to be alone. Daghan ang lamok din sa gawas. Dili na. Managa na ta siya taas. Kaunta nining daan ako samtag init ta. Here. Ganahan ka nini. Bird's nest. Thank you. Higo pa na samtag init pa. I'm really starving. Kaninang buntag pa ko nga, way kaon. Unsa? O karon ka lang mukaon? Paulo, gusto ka bang mapasmo ka? Oh. Pahiuman gud ka. Nagtuo kag lalim kon mapasmo? May daghan mong pagkaon pero dili ka mukaon og tarong. Samtang may mga daghang tao nga nangamatay tungod sa kagutom. I miss that. Unsa? Kanang imong kasaba. Every time I skip a meal. You still care. Nabala ka lang. Dili ka mo batig kablaka if you don't care. Paulo, Fine. Mukaon ako. Pero dungan ko. Mas mugana nga akong pagkaon kung imo kusawan. Just like before. mahimot ang mga on nga dili ta magkiskot sa atong kagahapon, Paulo. Okay. Sige.
Kung may mong gusto. Let's start anew. Kaon. I will. Kumusta si Piolo? Si Manan ako nga wa makaduaw sa inyo. Gusto na kayo kumubisita niya pero tingalig masuko si daddy nimo. Don't mind him. Nagsulti na may tong diana. So, makahimo ko sa pagbisita ni Piolo anytime? Magkahimo ka pa sa pag-ato sa mansyon anytime. Tinuod? Ugma dayon. Bisitahon ako si Piolo. Gimingaw na kayo ko niya. You miss him? Ang buot ako ipasabot nga. You missed him. I heard you. Paulo, Magkahimo ka sa pag-adto sa mansyon sa bisan unsang orasa kung gusto ka. Pero wa ko moingon nga makabisita ka niya sa imong pag-adto dito. unsa? Magunsa man ko dito kung dili ko nimo paduawon ni Piolo. Ako? Imo kong duawon. Unsa? We're friends, right? Friends to visit each other. Pero wa kay sakit. Kinahanglan pa bang masakit ko aron imo kong duawon? Then sige. Pasakitan ko na lang ang akong kaugalingon. Aron imo kong duawon ug makita ko usab sa imong mga mata ang kahingawa nga ako nakita karon nimo alang ni adtong impostor. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!